everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Habang buhay. Ganong di man yun na nimo ibuwag sa mong duol ang maong bag? Sa may sold ba ng daghang kwarta? Oh, wa, uy. Make up, ragid ang soon ini. Sige, diya ka na. Ayaw lagi una paglakaw. Aray, uy, Alex, uy. Love. Gusto mo na ibong gikulitan. Sakit mo kayo na. Dilibay ako si Jess, ha? Ambi ka ng bag mo. Ambi na, ano magkalakaw ka na. Oh, okay. Oh, na. Ay. Awa na, patay na ko ini. Siya ko'y nagkag ko ini. Kiablihan na niya na akong bag. Uy! Unsay bote pasabot ng pistola nga damo? Ha? Oh, kuan. Ako na panalipod, uy. Self-defense ba? Anong nagdamang ka ini? Ay, kuan, good. Good, kung doon ako'y kontra, doon ako'y ikasukol. Carla, ayaw pamakak. Sultis tinood. Para kaginsa ng armas? Para akong ipatay kang Jessa, kung bugnuon pa ko niyang usab. Mau ba? Oh, mauna. Anang sa imong asawa ang sud nga bala ng armasa. Oh, nya, saman, makalakaw na ba ko? Okay. Makalakaw ka na. Pero balik ka ko ugma, ha? Katugnaw lang yun. Pero magkapahipo. Nga nang maaman mabalik din yung nagpuyong inigpayag ka na. Hain makasyan bahin na din sa isla. Oh, mituang ng uwan. Pero may samutang akong katugnaw. Ako magkakablihan ka ng traveling bag, no? Bahala na. Ako nang ablihan. Nabli na. Sa makaisod ini. Oh. Oh. Sa mani ako nalubot. Duster sa babae. Habaan ko ang tanang sud ini. Kabit kini sa babae. Niya sa toothbrush ka bago. Dental floss, sabon, shampoo, uban pang mga gamit. Ganun niya mo din eh. Babae ka ang niya din eh. Niya sa dagang mga pagkaon sa plastic. Parin sa una nga gibutang ko din sa salpahis ka rapist. Oh. Siya ka ang niya. Ang rapist ka ang nagpakidnap na sa ko. Mao gid ang nahitabo sa unang gipick up ko na yun. Gibutang ko din sa isla. Unya gibutangan og mga gamit din sa payag. Ang nakalahi lang karon kay gipadak-an ang payag. Ug mas daghan na mga butangan ni Adin eh. May foam ngay kaanan. Kompletong gamit sa kusina. Ug mga gamit sa babae. Para ako kani mga butanga. Ako iho-ho kining tanan nga pilig butang sa traveling bag.
Nay, dagang tambal. Antibiotic o mga pain reliever. Di apoy tambal sa samada. Ang mga bulsa. Nay, papilsod sa bulsa. Papil yun. Ako nga nang niya sa ibabaw. Para ako nagsuwata. Akong basahon na. Dear Jessa, pasaylo ang gibutang ko na sa ikaw ining maong isla. Apan ayaw ka bala ka. Luwas ka ining dapita. Dili ka na mapasakitan ni Alex dinhi sa isla. Manginaot ko nga kumpleto ra ang imong mga kamitsod sa pipila ka adlaw diya sa isla. Kisa magit ka ang nagbutang na ko din eh. Iya kong giligay ni Alex. Kisa makaning tawhana. Boss! Alex! Yan na, boss! Kinala mamati mong main ako. Gipatawag ko kamong tanan aron pangitaon si Jessa. Og dadon sa kung atubangan kung kinsa man ang mikidnap niya. Boss. Boss. Gamitan ninyo ang tanan ninyong koneksyon. Aron may bawaan dayon kinsa ang mikidnap niya. Og ikaw, boy. Boss. Ikaw ang mubantay sinahan ni Jessa. Nga dili yun magkaikyas. Nagsabot ka? Boss. Sige, panlakaw na mo. Okay. Boss. Bailay! Ma! Alex, dong. May toyo ka na ko, dong. May isugo ka? Kinahanglang imo yun ang ibutang sa imong utok, ma. Ayaw yun pag pinarehas ni Jessa nga magsupak-supak na ko. Unsa man na, dong. Gikan ka ng walawa, dili ka na magawas din sa bahay. Kung mugawas ka ng pultahan, ipapusil te kang buboy. Ha? Oo, dong. Dili mahitabo nga mugawas ko. Matuman ang imong pagbuot. Anhirag yun ko sa sud sa bay. Sige, si Bata. Oo, dong. Mailhan lang kang panawaya ka kung kinsa kang mikidnap kang Jessa. Taguron tayo ka! Naragtabi rin baga. Gipapatang na ko daan tiyo binay. Dinis may pangpang. Adi ko pisto din eh. Aron ako mapatayan si Jessa dito sa payag. Kinala maklaro ko iyang kaluwasan ni Lupita. Una ko balik sa syudad. Aron ati manon si Alex. Haom kay na akong karsones. O ubang sapot nga niya sa baga. Kinalang mailahan ko kung kisang nagkidnap na ako. Kung siya man ang rapist, dili mahitabong iya ko mapahimos na pag-usapan. Ang kasakit. Ang tambal. Mainamasab ko sa tambal. Nadabay ako. Pagkita ko nagkikita ni. May tao sa suot. Klaro kay si Jessa na ka na. Oh, may gawa siya. Si Jessa kita. Oh, dili. Naon sa manang iyang naong. Kahubag ka na.
Kaluoy yung tanahon. Kiunsa man na siya ni Alex. Ang salbahe si Alex. Huwag siya managana pagkulatan ni Jessa. Kasakit pagit sa kong kalawasan. Pero mawala ni karong taon-taon. Ang akong samad sa aping ang nagulungol. Sa namasab kay mahitabo na akong dinis na. O, sa manang gisuk-suk sa dapit sa pultahan ng kawayan. Hunting ka na. Hunting yun. Gituyo ni pagbutang din sa nagkidnap na ako. Nga nung iya pang ibutang ano hunting din eh. Alex, unsam na imong gibuhat sa imong asawa. Unsam ni hayop ka. Murag mananap si Jessa nga imong giguba ang daong. Dili na mahimo. Alex, magbayad ka na imong pagguba sa naong ni Jessa. Gabi na hapit. Uy. Nang nila ang pagkagibitay sa ato. Samsam kay sud, anak. Gamit para sa gabi ini. Nay akong flashlight. Ni ay lampara. Ug ni ay papel ug ballpen. Nganong ipinlan ko niya papel ug ballpen? Mangandam na lang kong daan sa kagabi. Kinahanglan ng kamot ko nga mapuhi din sa isla. Aron makita pamiyog sa akong anak. Ug makuha ko si Mama Kika ni Alex. Wa pa mo report ang akong mga tao kung hain karos Jessa. Oh, may nanawag na. Hello? Kumusta na, Alex? Ganong wa na may mutubag diya sa inyo. Isam sa kang panuwaya ka? O sa ituyo mo? Ang akong shotgun. Kinahanglang ibalik nimo ang akong shotgun. Ah! Ay puli akong problema haton to! Pakita na ko kay pusilon ta ka! Nga nung may na-interest pa mang Jessa, panuway! Dili ba mo ka dili mabalik ako sa Jessa? Ako ning asawa! Pusa dili mahimong kuhaon ni suban! Mulak ako, matugos kasino. Basig sa Emilio ang nagpakidnap ni Jessa tungod kay nahibawaan niya ang among relasyon ni Carla! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!